Mga tourist spots sa lalawigan sa Negros Oriental gidagsa sa mga turista niadtong Semana Santa. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa Malatapay Seaport naabtan namo kining pamilyang German nationals nga nagpaabot. First time nila ang pagsuroy sa maong lugar nga nailang diving destination ug ang nabantog nga atraksyon nga swimming with the turtles. Kani ang mga overnight stay na sila 2 days, 3 days, pinaka kuana na nila taas. Oh, pinaka affordable naman sa pud atong mga homestay dito og resort. My sister and I, we love to go diving, and I think it's cool to go there and see the little fishies. And for my family, the, how do you call it? The turtles. Sa baybayon sa may lungsod sa Zamboanguita, naabtan sab namo nga nagdiving kining mga foreign nationals. Ang uban kanila konektado sa Marine Conservation Philippines. Ug ang ilang pagdive kabahin sa pagsusi sa mga marine protected areas sa probinsya. So we're not doing fun dives, we're actually doing citizen science. So we're monitoring the fish species that are here on the reef. Kung dagat ang trip sa uban, may pipila sab nga nisuroy ug nagpabukid. Sama ni ining naabtan namo sa pagka-weekend sa lungsod sa Pamplona sa nailang suroyanan sa dapit. Nalingaw kining usa ka pamilya sa picture taking sa scenic spots sama ni ining kapilya nga nag-umbaw sa bukid. Ang kapulisan sa ilang bahin nahanay na ang ilang deployment, labi na sa mga dapit nga sagad dagsaan sa mga bisita ug mga lumulupyo. Gipasalig nila, luwas ug enjoy ang pagbisita sa probinsya. Susama usab niini ang giauhag sa gobernador sa mga law enforcement agencies karong panahuna. Daghan po murag tendency na mag-enjoy, drinking, and sometimes medyo ma-over gamay. So we more or less have a directive to double the efforts of monitoring, especially when it comes to the roads, sa pagbantay ra sa mga dalanan na to hopefully na to minimize accidents. Ato ang mga PNP personnel is nakakompleto na ilahang mga ano deployment, no, in case nga there's a need to increase the alert status sa pagkakaroon sa heightened pamanta. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.